Kapingatos ka mga residente sa Cagayan de Oro City ang apektado sa baha samtang upat ka sitio sa usa ka barangay sa Zamboanga City gibaha usab. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sa kuwa sa usa ka netizen, makita ang dakong bulog sa tubig sa Agusan Canyon River sa Manolo Fortich, Bukidnon. Resulta sa kusog nga ulan nga nasinati sa lungsod kagahapon. Taod-taod, nabahaan na ang kasigbit nga Purok 11 Sitio Baloy, Barangay Tablon sa Cagayan de Oro City. Gibana-banaang ana sa kapin 100 ka mga banay ang naapektuhan sa baha nga miabot sa dughan kataas sa sulod nga bahin. Tungod sa kalit nga pagtaas sa tubig baha, pipila ka mga residente ang kinahanglan na ihikling busa ang otoridad. Paspas nga miresponde aron maluwas ang mga residente. Kusog lang gid ang current ganyan, murag hadlo kayo kay from gikan sa dito sa sulod sa area sa compound sa Purok 11 pagabot diri sa highway. Ang atong mga sakyanan galisod gid og tabok. Kusog kayo ang current. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pamilyang Rojas dinhi sa National Highway human sila mibakwit tungod sa baha. Nagulog kay diri na. Ang mga gamit. Gamit na. Ay, pangit sa babaw kay taas ato para sa safety ba. Ang pamilyang Conde nagpundo na lang una sa ilang tricycle kay grabe na ang baha sa ilang lugar. Lagi unta nga masolusyonan na ni nila kay presyo kay kada lagi maguwan mahadlok na mi. Gawa sa Tablon, nakasinati sab og partial flooding ang ubang parte sa syudad sama sa Barangay Ipunan. Hinoon sa talaan sa CDRRMD, walay mga residente nga nangaangol o nawala atol sa insidente. Sa Zamboanga City, upat ka sityo sa Barangay Kuruan ang nalubog sa baha tungod sa kusog nga ulan. Mao kini ang sityo Basagan, Kamyas, Presa ug Tabing Ilog. Sa kuha sa Barangay Council, makita ang pagsulod sa tubig baha sa pipila ka kabalayan. Samtang daghang pananungsab ang nangadaot. Hinoon walay natala nga nasamdan atol sa pagbaha. Matod sa Barangay Council, bahaon gayud ang lugar, panahon nga mukusog ang ulan, busa nakapangandam na gayud sila. Basta man Avenida Kisel, basta pa sa El Avenida, tinagat kasa tasumi, pero daan niya sila, preparasyon niya sila plantar kasa, arriba yakid al piso nila. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.